Nakapanawag og Ginoo ang nagkuha og video nga si Lea Alot dihang naghaguros ang tubig baha ug bundak sa kusog nga ulan kagabi kay ning higayuna. Grabing kalisang na diay ang ilang gibati. Nasubay sa mga personay sa MDRMO Magpet nga ang kalit kapag baha resulta sa pagkaguba sa dike nga nagpugong sa tubig gikan sa Kabakan River ug ang tubig misubay padulong sa mga residente sa barangay Bantak, Magpet, Cotabato Province. Gikumpirma ni Engineer Donald Gomez, ang MDRM officer sa Magpet nga sa isinta ka mga balay ang apektado sa flash flood. 30 niini ang gika-report nga nagupa, samtang 15 ang gianod sa tubig baha. Apektado ang mga panginabuhian sa mga residente sa lugar kay gipanlas hasta ang ilang buhing mga hayop o mga gamit pangkuma. Gipaniguro hinuon sa lokal nga gobyerno nga madunulan sila og mga assistance. Gipamping sab sa MDRMO ang mga residente sa posibleng landslide kay mihumok ang yuta tungod sa ulan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe